galinog. Nag-flagpole, gauyog-uyog guys, nag-flagpole. May panggawas mo. Guys, galinog guys. Na-feel pa na po. Uy, galinog. Nag-flagpole, gauyog-uyog guys, nag-flagpole. Ay mga tao guys. Ambak na mukaw. Ubita makalipong oy. Uy, na-feel dyan ako ganina. My God. Mag-lechon 5 guro to ba? Uy, agpas mo ambak oy kay gauyog-uyog nagtawag gauyog-uyog na gamit gainil gyapon. Uy, mas na-feel dyan na to no kay nata sport floor. Nakabantay dyan mikado guys kaya nagpaglinog. Tara, manakan na ta. Uy, nakabantay dyan ano kay fourth floor man. A few moments later. Hello guys, badong hapon. So, mataw humanag-linog no ganinang kuan mga kuan guro 20 minutes from now. Manimba mi ron mga tumis simbahan. Kauban tibuok ni grade 9 so kita mo gud na. Daghan na sila. Daghan na sila no. So, mga tumi karog simbahan. Nara sila oh. Kita mo na. Daghan jud mi so kanina sa likod is money section mascara. So ako gauna ko kay napasumangid ako mascara ko kay kami ko siko ko sinulog. Section sinulog ba diba? Fourth floor mi guys. Makabati jud bitaw na kay fourth floor. Aron ko ana ay kulbaan man sa pamilya to kay natingan na may kining among gitungtunga ay agamo bitang naigi kuanan nga kuan sa room na mo natingan may kining uyog na. Hi! Ning uyog na, ning uyog rag kalit ag amo ang kuan sumato nakahibaw na mga linog na di ay ito. 1.2 pero 7.3 man daw ako nabasahan diri sa Facebook ang nalabyan. 7.3 daw ag linog pero dili sa Davao Occidental ag sentro okay ba basi magnitude 5 na guro among na feel dani mga intensity 3 lagi guro among na feel dani sa kuan. So man manimba mi karon gabaktas mi dani di ba kay kuan alangan doon ra man pud mapaktas ra man pud doon ra man pud ka metro dani gikan sa eskwelahan. Snowman, do you wanna build a snowman? So guys, dari mi manimba guys, there is simbahan sa Lasang. So nagpuna na ko dani pero ang daghana nila tunawar, daghana kaadyo. Padung na sila. Grabe tibuok do ni grade 9 there is Navarro may manimba danis. Magmisa manggudron. Angat-hangat pud kay pila pud sa pud kami pero kuan gikan sa pud para mabaktas ra gud ikaduhangan. Simbahan ni sa Lasang among simbahan karon. Yes, ma'am. Katong tahilo na ihinalaan. O ayaw ibundag ang mudhanan. Kung hugaw ang inyong mudhanan, palimot inyong hidaan karon sa mga wala na nagsugod. Panahon sa pangluhod, palimot ayaw ibundag ang mudhanan. Ayaw tayo bundak. Ibundak nga. Tayo mag-ibundak pa. Nagagapangod. O panahon na makulit niya ang naa sa atubangan. Yes. Unya sa pagdawat sa lawas ni Kristo, kailangan left over right. Left, taas ang wala sa ubos ng buhay. Ah, it's very beautiful. Beautiful. Beautiful.
Anak. Ha?